Ngano nga ang mga iro nagwarawara sa ilang mga ikog? Usa ka adunahan nga tawo sa usa ka lungsod, kaniadto adunay usa ka iro ug usa ka iring, nga parehong mapuslanon alang kaniya. Ang iro nag-alagad sa iyang agalon sulod sa daghang mga tuig ug tigulang nakaayo nga nawad-an na siya sa iyang mga ngipon ug dili na makaaway, apan siya usa ka maayong giya ug kauban sa iring nga kusgan ug tuso. Ang agalon adunay usa ka anak nga babaye nga nag-eskwela sa usa ka kumbento nga layo sa balay. Ug kanunay nga nagpadala sa iro ug iring ang nga adunay mga regalo sa babaye. Usa ka adlaw iyang gitawag ang matinud-anon nga mga mananap ug gisugo sila sa pagdala sa usa ka salamangka singsing ngadto sa iyang anak nga babaye. "Ikaw kusgan ug maisog," ingon niya sa iring, "mahimo nimong dad-on ang singsing, apan kinahanglan ka mag-amping nga dili kini mahulog." Ug ngadto sa iro siya miingon, "Kinahanglan nga imong kuyogan ang iring sa paggiya kanya ug sa pagpugong kanya gikan sa kadaot." Misaad sila nga buhaton ang ilang labing maayo ug nagsugod. Maayo ang tanan hangtod nga nakaabot sila sa usa ka suba. Kay walay taytayan o sakayan, walay laing paagi sa pagtabok gawa sa paglangoy. "Pakuha ako sa magic ring," matod sa iro dihang maunlod na unta sila sa tubig. "Aw dili," mitubag ang iring. "Ang agalon naghatag niini kanako aron dad-on." "Apan dili ka maayo nga mulangoy," nangatarungan ang iro. "Ako kusgan ug makaatiman niini pag-ayo." Apan ang iring midumili sa paghatag sa singsing hangtod nga sa kataposan gihulga siya sa iro nga patyon siya ug dayon nagpanuko siya sa paghatag niini kaniya. Lapad ang suba ug kusog, kaayo ang tubig mao nga gikapoy sila pag-ayo. Ug sa wala pa sila makaabot sa pikas tampi, gihulog sa iro ang singsing. Gipangita nila pag-ayo, apan wala kini makit-an bisan asa. Ug sa wala madugay, mibalik sila aron isulti sa ilang agalon ang makapasubo nga pagkawala. Apan sa wala pa makaabot sa balay, ang iro nahadlok pag-ayo nga mitalikod ug midagan ug wala na igkita. Ang iring mipadayon na nga nag-inusara, ug sa dihang ang agalon nakakita kaniya nga nagpadulong siya mitawag aron mahibal-an kung nganong siya mibalik dayon ug unsa ang nahitabo sa iyang kauban. Nahadlok ang kabus nga iring, apan kutob sa iyang mahimo gisaysay niya kung giunsa nawala ang singsing o giunsa paglayas ang iro. Sa pagkadungog sa iyang sugilanon, ang agalon nasuko pag-ayo, ug nagsugo nga ang tanan niyang mga tawo mangita sa iro, ug nga kini pagasilotan pinaagi sa pagputol sa ikog niini. Gimando usab niya nga ang tanang iro sa kalibutan, kinahanglang mo apil sa pagpangita, ug sukad sa dihang ang usa ka iro makatagbo sa lain siya miingon. "Ikaw ba ang tigulang nga iro nga nawad-an sa magic ring? Kon mao, kinahanglang putlon ang imong ikog." Unya diha-diha ang matag usa nagpakita sa iyang mga ngipon ug nagwarawara sa iyang ikog aron sa pagpamatuod nga siya dili sad-an. Sukad niadto, ang mga iring nahadlok na sa tubig ug dili namulangoy, tabok sa subakon, makalikay sila niini. Ngano nga ang mga iro nagwarawara sa ilang mga ikog?